Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabaytuunan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod, panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan, unya mutungha ang anak sa tao. Muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod, inig sugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod nining kinabuhia, kay tingali unyag ikalitan kamo niadtong adlaw. Muabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa kalitag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa nining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Nagsige pag-adjust sa sound, sa atong sound system, kay sugod sa panglantaw sa umabot nga mga kasaulugan. Salamat nila ni Sister kaning mga madre, kaning naangari sa tuo sa ilang paghimo sa Advent Rate. Sister, kamo ang nagbudlay. Salamat. Gipawong lang ang kaning kidlap-kidlap, Sister, kay usahay sakit sa mata. Labi na haring nasa tubangan, kay mga tiguang na nabaning nasa tubangan din taon, pastilan. Tiguang istorya niya taana. Arita diretso sa primerong Domingo sa Advento karon, nindot atong ipahiluna, atong ipahiluna ang atong kaugalingon sa lain na sad nga season sa atong pagpangandam sa nindot nga higayon atong paabuton, atong ikahinam nga muabot ang adlaw sa Pasko. Nindot ang celebration sa Pasko unta, labi na karon, kay kanang atong pagampo nga maghatag nato kinig paglaom sa usahay apiki ug lisod nato nga kahimtang. Ang opening prayer pesan ninduta, hangyo kita ug dugang kusog sa kabubuton, dugang kusog sa atong tagsa-tagsa kakabubuton, aron makapadayon unta kita pagbuhat sa mga maayo, pagbuhat sa ug maayo. Nangayo kita ug dugang kusog sa kabubuton, kay sayod kita ang atong kabubuton maluya man sad sa daghang makaluya nga kahimtang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, sa atong tagsa-tagsa kahimtang. Naa ang makaluya sa atong kabubuton. Pangayo kita
dungagi ang among kusog sa kabubuton aron makapadayon pagbuhat ug maayo. Nindot na nga pagampo, pagpahiluna sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing pagpangandam nining unang Domingo sa Adbento, pagpangandam, pagsaulo gayon sa kaanindot sa paglaom nga madawat atong masinati, atong maangkon sa atong pagsaulog sa adlaw sa Pasko, sa panahon sa Pasko. May Ginoo kita nga nagpakatao, nakiguban natong tao aron maghatag natong paglaom nga all along wa bayad diay kita pasagdi, na dili kita mapasagdan, dili kita pasagdan, iya kitang ubanan ligunon bisan diha sa makaluya lisod nga kahimtang nya. Ang ebanghelyo pesang kuyawa mudag hulagway pagtipas sa mga planeta. Matud pa makuyapan ka sa kalisang, pastilan, makuyapan ka sa kalisang. Daghang hinungdan nga malisang ka bisan sa kahimtang sa imong kasinatian, sa imong kahimtang. Ato nang bantayan nang moingon kita, dungagi ang kusog sa akong kabubuton aron dinasig ang atong kabubuton sa paglaom nga atong giila yang paglaom nanukad diha sa Ginoo nga miangko nato, nakita iya ha, mipasalig siya, ayaw ka balaka, pinangga ta ka nga anak, daa ako sa kanunay kana maghatag nato paglaom. Doon natin mga kausaban sa atong kasaulugan nining Adbento. Dili lang ang kolor sa atong altar ning Advent rite, matag Domingo tagsa-tagsa og dagkot representing di upat ka Domingo sud sa Advent season kanang mga kandila diha. Nya kung nakamatigod kamo, wala na to kanta ha, giumit karon ang pagkanta sa himaya sa Gloria. Dagan salamat. Nindot ang inyong kanta kaganiha, umari ka, no? Ayaw paglangan, Ginoo. Basta ninduta. Mga pahinumduman kita, sugod kita karon sa simbahan, sa atong liturhiya. Mga kanta nga iya sa Pasko, ato ka nang gisugdan. Aron mo abiba, mo pahiluna sa setting, sa kaanindot, sa kasaulugan, na maghatag na itong paglaom, muligon sa atong kusog, sa atong kabubuton, aron padayot kita bisan paman sa makalilisang nga kahimtang, nga kasinatian sa atong tagsa-tagsa kakahimtang. Kutas na ni, istoryahon na lang tani, sa laing bangin magisgot kanang kalisdanan, pastilan. Sige, ako lang ni istorya, basta kay ato lang ni, ayaw mong panulti ha. Atong magong mga miaging simana, ang akong ngipon na may pilo, basta kay nagsakit, nakibaw ka, basta dipilit, sus Ginoo, mahibong ka, maguba ang imong adlaw, way oras mainit ang imong basta ngipo na, basta lawgawa motong tambag na, ipaibot na padir motong pag Miyerkules kiibot. Mahibong ka, ang ipon pisang gamaya. Ang ipon pisang gamaya. Ako kung ina ng dentista, puspusi na. Pisang gamaya. Ikaw kaway kalaki. Ang hinungdan atong lisod nga kahimtang, pisang yung gamaya. Pero maapiktahan, hapit ang intiro.
Pero sa laing bahin, ako na nagilingaw-lingaw, akong kaugalingon, labi ng pagkasakita. Yung pagkahuman, natural, may gani. Ay mong saba. Sila kong mga kauban, di ba? Namalit na sa ice cream. Basta ibtan. Pagkanon makunog pasta nindo tado kay ko ugma na sad. Ice cream man. Pero pagkagabi akong gisugdan og ihap-ihap ang akong nabilin ba. Wa ko kagwanta. Nangutan ako ni Google. Pila magyud kabuk ngipon ang iya naa sa tao adult. Itubag man sad. I-google na ninyo, ha? Tubag. Ibaw mo pila? 32. Plus sa wisdom to na. Pero, normally, 32 nipon. Sus, ang akong gihap, ang ako ang nipon. Mapagani ko'y sa sinta na po nalay nakabilin. Nahimuot bit ako sa kong usay ulog-ulogan man kong inon. Padir, nagkabata lagi imong naong tanidaw ta usay mauwaw ako karon na ako itubag inon gani ko. Padir, nagkabata lagi imong itsura ako ginantubagon ibaw pa lang kag pila ka buk ngipon ako nahabilin. Mingon niya kag kana mo'y bata bag-ong gangipon. Pastilan. Naabot niya sa ngipon. Ngipon na gani nahabilin. Ngipon na habilin. Ngipon na gani. Ngipon na gani ang hinungdan. Usahay ang imong adlaw. May kapasidad siya nga muguba bisan sa imong adlaw. Sayang kung atog yung pahinaykan atong miyagin kagahapon pastilan natandog ko kagahapon dunay gidubong kasagaran rabarus na namatay mga lalaki laugawa wa ko mag-ingon nga kamo total batanon ba na kasi kagahapon sa buntag ang gipanglubong puros mga lalaki nag-edad og 85 88 ug 2 anyos. Sa 2 anyos usahay makabati ka sa gibati sa ginikanan gilubong kagahapon ilang 2 anyos nga anak lalaki. Ingon pa sa amahan may mangini siya lawas pader kagahapon ingon din siya atong birnis birthday niya wa siya kabot gilubong nila Sabado maka unsay gibati sa ginikanan. Si 88 si Manoy napay iyang asawa ang edad 88 sad. Si Manoy namatay man iyang asawa wa katambong gipugngan kay si Manang 88 sad dili naman kasugakod sa maong kahimtang paglubong sa iyang mana. Ang ilang anak usara ka buok nya si anak nga usara ka buok dunay anak 4 ka buok 4 murag 4 samtang nagmisa si anak usa niduol man sa kanabang lungon unya nag-ana man og cellphone dinangutana sad ko imong gisilpihan inday pastilan binibingon siya nga akong gilayog pader kay nun ay gustong mutanaw iyang apo. Mingon ko, natandog ko. Mingon ko, asa man ang iyang apo? Tuas sa gawas. Siya wa pader na sulod sa dakong bahay. Dakong bahay pa, diha suong.
balay ni kuya. Pastilan. Ikaw, si anak. Ikaw si anak. Si imong amahan, kilubong. Na si imong anak, iyang apo, iunana ang kahimtang. Kung sa'y bation ni mo bitaw. Guba. Usahay makayong ka. Guba. Nindo sa in English. Devastated. Murabag kinumdum ko kayo. Murabag pustiso. Pustiso. Bati kay paminahon. May numdum ko sa tiguang. Pustiso. Asa itong akong pustiso? Pisang bubuta sa pamilya ang mga apo nangita sa pustiso ni Lula. Kay si Lula nisapot. Kay nawa ang iyang pustiso. May gani. Ang dunay usa ka apo nga mitanaw ni Lula o pag-ingon, la, unsa man ay nang nasi mong nipon, aw, sa imong baba, basta daw gawa. Munang bati kay paminaw, pustiso. Na may in English, lindot ko ng English, denture. Basta daw gawa. Pero maura. Kalagot. Unabot diha, say, nay kahimtang nga makaguba. Sa atong tagsa-tagsa kakahimtang. Watay laing kapaingnan. Nga mo sa din atong pag-ampo ba? Nga dunalay igong kaligon. Kasi tanawa mahangangha ka. Ang labing masakitan unta si anak. Si anak sa namatay. Kay yung nanang iyang kahimtang anak kali. Siya may nagpasan. Pero tanawa ang iyang kaligon. Siya pa'y tag-iya sa cellphone ug siya pa'y nag-anak. Siya pa'y may barog ug naghatag kaligon sa iyang kaugalingong inangan. Ug sa iyang anak nga tuwa taon, yung nana ang kahimtang. Nindot ang tambag sa Ginoo sa atong ebanghelyo. Ayaw kalimti. Ampo kanunay. Hangad. Ayaw paundayunay, ayaw patuyang sa kahimtang, sa kaguba sa imong kaugalingon. Ayaw. Matod pa, hangad. Ayaw taligam pag-ila sa buhat gihapon sa Ginoo nga naglig-on, naghatag og kusog sa imong kabubuton bisan sa makalilisang nga kahimtang. Mahangangha ka sa kusog sa imong kabubuton nga mipadayon pagbuhat ug maayo. Nga sa maayong buhat nga imong gibuhat bisan sa kalisod sa imong kahimtang, maghatag kini. You'll never know. Maghatag kini og kalig-on sab ug paglaom sa uban. Bisan unsa man kalisod ang kahimtang ta, dili unta nato mataligaman ang bili, ang gahom sa paglaom ug ang kusog sa kabubuton nga mao'y maghatag nato ug kahulugan bisan sa lisod ta nga kahimtang. Sige, alas 8:30 naman. Na pa may ikaduha nga Domingo sa Adbento. Abuton ta na sa sunod Domingo na sa di natuhot doon karon. Mientras tanto atong andamon ang atong kaugalingon sa kanindot sa kasaulugan sa pagkalawat sa atong Ginoong Hesus nga wa lang magpakatao, nakikuban sab nato karon nining santos nga Eucharistia, santos nga Eucharistia ug nangindahay mupukaw sa iyang pagkaanaa sa matag usa. Atong balikon, kalawaton ta ang atong Ginoong Hesus. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ugalang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimon tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug bisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Sa sinugdanan nining bag-ong tuig, ang liturhikanhon sa simbahan, magampo kita alang sa atong isikataw, ang atong gugma magpadayag nga kita nagtukaw ug nagpaabot alang sa mahimayaong pag-abot sa atong manunobo. Sumuingon kita, Ginoo marika ug ayaw paglangan. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nganining panahon sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madani sa pag-ampo ug pagpinitensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nga sila nga naghanay ug nagdumala sa tawhanong katilingban, makaamgo nga ang dangatan sa kanasuran, anaa sa kamot sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nga alang niadtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo ug Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang anak sa tao mutanyag sa iyang kaluwasan, ngadto kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.